inyong programang mga gapnod sa kinabuhi. Every morning I've been waiting shit program. Stagnant of your life. Waiting shed. Atang, asa man ka nag-atang? Waiting shed. Ah, ana. Uy, akong partner, ako ni akong your, ay, nagkahinay na gyud. Itago na lang ko sa pangalang Herman, taga sa Davao City. And back of Colbert, just call me the power of Green Star Herman. From Sasa, Davao City. Silingan lang sa akong hinigugma nga si Jury. Yes, I have a neighborhood, Jory. She is my lovers in Paris. Apan, bibiya siya kay moadto na siyang Bohol. Jory left me behind because she go to her hometown, Bohol. Yes. Ako sa gitugtan. I like a kite. Like a kite? Gitugtan. So, tugutan man mo ng tabalong. Kung sa di mo, mabalong tabalong, di mo na tugutan. Ah, sa di di sa di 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 ay wala ni demokrasya ni. Apan wa ko nagdahom. I can expect. Ganito magsugod ang gapnod sa akong kinabuhi. And this is the story of the stagnant of my life. Mine, mine. Oh, mine. Sa'yo, pagod mo niyan is balay. Sabi na ko'y sulti ni mo, mine. I have something to tell you. Unsa man ka na? Muli sa kong buhol, mine, kaya akong lula. Wala, kumingking na lang galihok. Ha? Oo, muli sa kong buhol. Oy, kay luoy na gani, kay luoy na kay ito akong lula. Kapalo ba ito akong lula na ako? Yung ano sa makamubalik? Ubo ka ba, lagi kay kung sa desisyon sa akong mga parente dito, kung mga magpapa. Tiguang naman ba ito ang akong mamagpapa ko alay dahil sa akong mama, 99 niya. Ako nga, ako ang papa kay kuan po ng 100 na edad niya. Pila edad sa akong lola. Mine, mingawon sa taan na mine eh. Pero wala ka mine, kay di ko mawala. Naraya po, mukha lang yapon ko si Muha. Ayo ba yan ang Kontak buhol? yapon ko. Tuwan kayo ng buhol, uy. Walang tagsabay tando, kay happy kita, pero itong umigo. Power, power na po ta dito. Sige lang po, okay ra ba na siya? May mubalik lang yapon ko diri, mine. Ha, ay kagwang, ha? Mine, mingaw lagi kayo. Ay, ay naku, sige, mingaw, mingaw, mine. Kaya ako sa kantiman ng akong lola dito. Mabay lahi mo, timan sa akong lola. Tiguang na ba kaya akong mamagpapa? Balo ka sa akong papa nang gawas ng balibo sa ilong. Ay, akong mama, unsa naman to, tiguang na kaayo. Kabalo ba pala edad ng akong lola nako? Pila na may edad ako? 150 na edad na ng akong lola. Nya, saan man nagsamay mo ko na. Ah, matubuan na po ng wisdom tooth. Delikado ba yung ng tigulang na matubuan ang wisdom tooth? Pero po ka, mga kontako na po mo to si Doc Rovic Cosito. Sige, sige. Mao man kayo gusto nimo karon sa makamlarga. Ugma na. Mine. Mine. Anong barko man ka? Magplano na lang ka. Uy, kwarta, kwarta. Pero mo na lang ka. Ay, magkuha lang ko, magbarko lang ko. Nanatali sa pantalan niyo. Ato, patali mo airport, kalayo ato. Sa mga ka, oy. Tuyok na sad ta. Ikaw gud, mao mo kay mong gusto basta. May Lagi. Ay kabala ka man ha kay salig lang sa kuha. Kabalo ba yun kami ngawon ko nimo. Lagi ay kulukon kayo ka ba? Ay, Talibi. Hag na lang ko nimo bi. May pag-amping dito ha. Ikaw yung pag-amping diri kay didto sa kung amo awa mo ko'y problema ha. Bisig pag-abot dito sa Bohol, alis na na ko nimo pulis. Balik taraw na nimo, balik taraw na nimo ha. Kabalo ba ang ko nimo? Daghang pulis dito pero di ko ganahan kay lahi ang ilang operasyonan. Asa man ninyo sa syudad yun o sa Bukid na mo oy. Doon sa kwan, bukid sa kwan kaning bukid na sa mo. Dimiyaw, basta naglayo na amo mo agi pagkadapagan, mo agi pagka daghan layo kayo, wala ka katultulaan na. Moapas unta ako? Na ayaw pasapas ito kay kay giub kaayo. Daghan magyapog santil mo ng lugar ninyo, Main. Bagay sa Delmos Libro, nya dahil ito na inuon. Maagi ko kakuan, maagi pa ko kakaning minteriyo. Main. Main ba? Balik ba? Baliki ko, Main ha. Ano siya, Main? Lagi, Main. Ay, kabalo, ay kabalak ka, ha? Pag-amping, Main ha. Okay, ikaw po pag-amping. Nagbusina na, oh. Ikaw na signboard sa barko. Sa barko, ay nakakilit naman ni barkuhan mo. Magalis buhol ni. Pag-amping, Main. Sige, Main. Bye-bye, Main. After 2 months, ako, lisdan, di ko mo to, na, mahal kay ko to kong main, bay. Bay, sultiyan na ka, bay. Ganun mga babae mo yung mahal. Daghang gaya pong kayo nagmahal. Mga pulis yung mga... Daghang mga pulis dito. Ako gani, ako gani, gibiyahan gani, gusto mo uyab gani. Na, Ang hirap mo po kabiyaan, dong. pero ikaw, nan, tiyan ka aman. Yo, dito sa Bohol. Kanang kayo magpasa ang pulis dito, kay way gubot. Mo ba? Daghang kayo pulis dito. Nya, Wala, yung... mapituhan to siya. Yung... Mapituhan to siya sa pulis. Pabahang, pagapaga ako. Kabalo mo ba eh? Depende pa kung nagod ko katong ako gibiyahan jud ko sa uyab jud. Mga ba, sir? Sa may mong ano ni sir, may bonus ani sir? Unsa bonus? Bonus, bonus ba? Bonusan mo dili, sir, ba? Ay, di ba niya? Pare mo gagatingog ka tong akong, ami, akong boss kung sa una. Oo ba? Ilong patsa! Lo, Paano mo ako? Bulagan magpista ko ba? lo, maagin, anak po, anak po gulo ba? Akong apos, ayan natakdas ko ah. Ah, Panglaad pa bitaw na kong iro. Da. Grabe kayo. ano, ato, kato ni ato ang kwan ito? Ano na ito, ah, Basta mo ito, maghalhal sila dayon. Bandura kay galhal na pirmi na batana. Aba, na ako ingon ninyo. Ay, no, una, una, na, babae na. Bili pa ginako ni mo long mga inanang advice kay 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 makina. Di kayo nagtanga. Ang klaro jud kay sa una nga. Grabe ni mo ka plakiro ba? Ay, yan po kong bilib ni Mulo, eh. Huwag yan po nga minyon doon garon. Mo na biliban ninyo sa kahawan sa ko pa ko buhi. Mao gyud grabe galingan gid mo loy. Bugiro, di ko kalupig aning tiguangan ni ba? Ikaw, Salamat jud kay tiguang ka ba? ay, ikaw lagos. Sa may masulti nimo. Ako naghilam-hilam lang ko diri. Kaya ko ako inyong pasultihon ba eh. Ito sa dito Jalyo Duril. Ikaw, among pasulti. O, sige. Sulti. Kung ako inyong pasultihon, Gusto rin gid. mabuhay kayong lahat. Mabuhay kayong lahat. Kung Pero sa tanaw, Oh, sa tanaw na ko, Leon, wala na itong babae niya. Wala naman yung parang... Wala na, wala. Ito yung mga babae ba eh. Niadto na to dito. Murag tanan ako dito. Di na to mabalik. Di ba ningon siya nga... Ayaw mo pagkana, bay. Bay, paminaw bay. Kaya di ba ningon siya nga... Pag muadto na siya dito, di naman siya kabalo ka na siya mabalik. Ha? Hindi na ba magana? Mga piskay ba yung kaya? Mga piskay. Mahal ako. Ah, Mahal ako kung mahin mo balik pa to. di mahal ni mo pero ikaw, wala na kanya gimahal. Labing klaro, mo ka lang labing klaro nga pag-istorya. Ayaw, sige. Istoryahe. Si Totsa dali yun. Huwag ni sakit niyo ba? Boy Totsa, yung kay ka. Wala ko tutsar-tutsar mo. Maya ko alo. Nisulti ko tinuod. Tungod sa mga posibilidad nga may tabo. Ha? Bitaw, Brad, mas may man ang dawato ni Madan, Brad. Dili kay sakit, Brad. Brad, pangita na ko yan, Brad. Ay, kung parehasan ninyo. Naman si, naman kailan ako rin, Maripe, si AIDS. Mag-apang na lang ko, Brad. Kami, kailan ito nga, si AIDS. Si AIDS. Si AIDS, AIDS, pa nga to. Ito na tupis-tupis, Brad. Nyuwa na lang to, Brad. Okay kay to, Brad, lamang kay kag magligo-ligo kag dagat ato, Brad. Di na ba kabalo mo lang, oy, Brad? Brad, ay kunin yung gana, Brad. Kabalo ko, sahid ko, mabalik pa ako, main. Kalma lang. Siya, ano? Kalma lang, Brad. Imong ilong nilis nga, Brad. Kalma lang, Brad. Brad! Brad. Giaway nyo nang giaway. Tama na po nga, mura magdili. Tsaka tagbabae diri, mura mag... Atay ka na ba? Tanawa na dyan malipatab. Nalayan po ang kauban na na. Kamo ba kuya? Inyo mo ganito sa nakabaw mo nga nagtinarong. Sila ni mo, atrasan ka. Ay, mag-inom na tayo. Busla pa man eh. Ah, kana mo yung gusto. Lami na, kung gusto may taba. Ah, mau ka di. Ah, di, Sige, di, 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 ang di, problema niya, problema. Mao, mao, mao man, mao man. May. May, naunsa di ka, may. Oo, manipay nga magada, may. May, naunsa ka, may. May. May, ganahan pa ka ba manarbaho? May. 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 Kumusta ka na? Ma, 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 Ay. Loko. Puti na iyang mata tanan. Taas na kasi bukusin si Srako. Mao na nang puti akong mata man gawa pa ko na purga. May istorya siya sa sulod sa picture frame na mo. May. Hinihini siya kamang paggawa sa picture frame. May. May. Ayaw! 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 Kaya ako'y damgo naman na ito. Ay, nasa kong tubig, bit. May. Wine? May, dili bain. Kumusta ka na? May, naan mo lagi ka? Dam... Di mo ni damgo? Oh, walang bumagyo. Ayos lang. May, May, naan mo lagi ka kanong gabi mo kay kaniani. gabiin ako niabot kay di man buntag. May, May, unsa may ako'y kanalit? Kaon, kaon na ka? di ko gusto mo kaon, May. Gusto ko mo inog og presko. Unsa nga presko? Preskong gatas. Mo inog og presko. Preskong unsa? Preskong tubig. Ug mukaon ko. Unsa imo kaonon, May? Preskong sagbot. Nalapas ko man wa ko kaubot dito sa Moasbol. Naabot ko og New Zealand. Naanad ko makaon. Muinom og mga inana. Ingnan di kayo lagi pagsulod og langob dito. Tanawa na nahitabo sa imo. Mine, ay ko kataw eh. Mine. Mine. Unsa magkagok naman ni sa bisag mata. Mine, ayaw ko kayo. Mine, anong lagom kay imong mata? Lagom ba? Mine, ang sinitabo sa imo, ha? Mine, ayaw ko nga na. Mine. Mine. Tanawa ko mata, mine. Mine, ayaw, mine. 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 Mauli itong kagul lagi X kay marag weirdo mo kay si X. Asa naman ang imong kuan? Dito Brad, yung sa imong uyab, wala naman nagtinang. Ano sa man? Tayo lang gino, mahinuktok lang si Raisa. Eh, paano na mo itong kuan ko X? Katong iyang apuhan niya. Murag na sige nga ka ng marag kuhol X. Kuhol? Basing nag... Gulin kuhol siguro. Kado na, Brad. Ano man? Pag mga itlog na daghang ngay, pula kulor ana. Dili na ikaw ba kanang dako kayo ba? Gibutang niya sa kaban. Basig iya nang Nya na libritang itom. Brad, basig. Wa ba ka na natakda na imong natagdag ungo ng imong modidang? Brad, mao ni ang ina kong sayron Brad. Lain na ba kayo bungkag na kay buhok? Brad. Ah, ay sa ba Brad? Mga unata. Ah, main sige mo apas namin may na. Si Tuyix te kay numdum gani ko. Mama, wala ko na ko. Brad, dali lang Brad. Dali lang. Ah, main, gutom na ka main? Tara na. Tara na, May. Usap ang yung team. Wala mo dito sa pian. Oh. Ah, main, unsa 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 di sudan na to nagkadugo man ang baba. Dinuguan. Ano ba? Tara na, May. Ah, di, di. Sunod na kanaka. Ah, main, unsa man yung dinuguan? Hilaw pa man eh. Kinilaw nga dinuguan. Unsa? Kinilaw nga dinuguan. Main. Unsa di ka? Ano na nga na mga? Wala ko na unsa. Okay ra kayo ko. Ikaw, kaon na. Main, di ko kunan mukhaon na. Wa man na nagiluto nga dinuguan. Ayaw ko palagutan. Main, lutuan sa nato ni. Ako na luto sa gula na to kanang kuan. Gusto na ko mukhaon na ning presko nga dugo. Lami kaayo. Ikaw nang naon sa tusilingan ng ganaw. Ikaw, kaon na. Kaon na! Tunla! Tunla. Unsa man lagi mo na tunlon? Sukaon kayo. Sige, distingig suka. Oh, Distingig Sukaon. suka. Sige! Mabungkakon ko ni samot akong buhok. Lami kaayo. Sige, Kumain, dili na kumain. kauna ni. Kauna pa ni. Kauna ni preskong karne. Kumain. Balik magsakit akong tiyan, anak. Ayaw ka pala, kakitambal si AIDS ni. Karne ni Sigbin. Mine, mukha ko na lang kukuling, mine. Tao na na! Tao na! Bro, no sa mga bro, mo na magkawa na ilisan, bro. Sakit bro. Kasi mo mahilisan na nagpagkakog. Hilaw nga dinuguan o hilaw nga karne. Kaking pa ba ng dugo sa mga aping bulso? Uy, sawa man ako na akong... Uy, Duda na ka ng imong uya, Bert ba? Ang takdaling yung nag-ungod sa buhol, Bert. Uso pa ba rin Wala man tayo naiungod sa buhol. Ap na malibu. Uso pa ba rin ang na may Angry Birds? Ano na yung uso dapat? Android ng mga cellphone ron. Unya, mga may Android kisa dito silang lugar. Saan na nimo? Nga, mao yun na ba? Ang taktan ko siguro na. Hindi na kumana ni Dre, basta kapilong kong balbal. Istoryahan, istoryahin. Ay, mine! Si Kuan na, mine! Una na ko, bye-bye! Bye-bye! Bisita. Si Tuyit sila na. Nanibat ang ako mga amigo. Kinsa man yung tigulang. Kinsa ka. Ako ang apo ni Crispino Basilio. Ulit ako. Uy! Ayoko yung mine! Igutom ka na. Busog pa ko, mine. Mga ako na po tag preskong karne sa Dili sulod. ako. Ay, dili lang ako. Preskong dugo. Dili lang ako. Sunod ka na. Pagdali! Dili lang ko sa siya matako. Hindi ko makakaon. Nagunsa ka. May nanig ako. Nganong nakakadiri. May nanig ako. Kadalaman ka na nga. Magasin nga, it's me. Ang siya ron ako na manig ka Anong dili. kadala-dala ka ng picture ni Danica Torres. Magkakuntinto na ako. Mga una ta. Pagdali! Pagdali! Pagdali kay nagbukal-bukal pa ang dugo. May dili lang ko mukhang hilaw. Di ko mukhang hilaw. Taon kay kasauna, dere. May dili ko mukhang hilaw. Hilaw nga karne, may. Di, di ka mukhaon og ilang nga karne. Unsa man palaguton ko nimo. May mo ka. Pagdali! May, may. Ayaw! Sa akong kakulba, akong ipapadoktora ng akong uyab. Napasmuhan din siya sa buhol. Wala siya kaon-kaon dito, bantog ra na ingato siya. Bantog na medyo naliso ang iyang pangisip kay wala din siya pamahaw. May panito niya. Kamuti rin panihapon. Tungod sa kapait sila kinabuhi dito. Dere man, pakot na ka man. Pero ako gyapon siyang gitiman. Agay! Kay gimahal na ako ang akong mind kasi jury. Matod pa sa doktor. Maulian naman ni siya basta di lang mo takbo ang buwan. Token! Hadouken! Ana gini na makatubon mo power power. Pwede na ko sa kinahanglang biyaan. Tungod kay karon ko niya mas gikinahanglan. Ay dulog inday. Unta maulian na ni akong main. Nakay kong preskong dugo dire. Di kaya po ako sa biyaan, maski sa iyang buhaton sa kuha. Tungod kay, kimahal na ko ang akong main. Hangtod din na lang. Tanawa. Di ka makan. Hangtod din na lang. Inyong suwat magtatampo. Herman of Sasa. Sometimes I wonder how I'd ever make it through.